Dalangin. Alang sa kaluwasan, atubangan sa mga hulga sa mga katalagman ug disgrasya. Maluluy-ong Amahan, magbubuhat sa langit ug yuta. Salamat sa imong makanunayong gugma nga ni kanamo. Mudangop kami kanimo karon tungod kay gibati na kami og dugang pangkalisang sa mga nagsunod-sunod nga mga katalagman nga among nasinati, among nakita, among nasaksihan. Ang hulga sa linog, pagbaha, pagdahili sa mga yuta sa kabukiran nga mao'y hinungdan sa pagkatabon sa mga kabalayan nga naghatod og hinanaling kamatayon sa daghang mga kinabuhi, daghang mga katawhan, daghang pamilya. Sakit usab sud-ungon, Amahan, ang mga nangadaot ug nangawalang mga abot sa uma. Mga kabtangan nagkikinahanglan sa balay, sa pagpanginabuhi, pagkahando sa pagkadaot sa mga balay patigayon diin mausab ang gikuhaan ug kapanag-ingnan sa daghang pamilya. Akong giampo ang imong kaluoy nga unta luwason mo kami gikan niining mga katalagman ug disgrasya. Giampo ko usab ang mga nangamatay nga unta pasayloon mo sila sa ilang mga sala nga gibuhat dinhi sa yuta ug dawaton mo sila dinha sa imong gingharian. Wala kami laing dangpanan sa ingon ani kadakong mga dilubyo. Ug wala kami nasayod kung kanus ang among katapusan. Giampo ko nga unta hatagan mo pa kami og kusog, dugang kalagsik ug maayong panglawas. Hinaot nga lugwayan mo pa ang among kinabuhi, Ginoo. Gihangyo ko usab, Amahan, ang imong pagpanalipod diin man nahimutang ang among isig kaingon dinhi sa kalibutan. Adunay usab hulga sa mga giyera, sa terorismo, sa pagpangabuso sa mga daotang tawo, sa daghang katawhan ug pamilya. Ginoo, tabangi ang imong mga anak, tabangi ang imong mga binuhat. Ug nangayo usab ako pasaylo sa among mga nangabusog na manastamas sa kinaiyahan. Pasayloa kami sa among mga nahimong sala, sa among isig kaingon, sa among isig binuhat. Hinaot nga dunggon kining mga pagampo. Amen.